Ganahan kayo kung magkuhan diri kay Day. Kita ba kita tang lalaki karon? Gusto kayo kung magbalik-balik din sa real place. Sino nagka-agree day? Dili, gusto na ko balik-balikan ba? Kay tsada kayo, bug na ko yung hangin. Dahil naman kani mga lalaki rin day. Siguro eh. Uy, ala kayo. Bukidnon Vines day pa. Ay, Bukidnon Vines day na? Oo ni sila. Hala, idol na ba kayo na nako? Sabi na tuloy pangagana, katulindot. Ay, isa ka rin ako katong kuhaan, katong ikuha nga, kuhaan, tangan. Wala na ginikuba sa inyo. Shoutout lang po din ko ito ni Elmer nga baluran. Ano mo itong pangami? Kato si Ilme. Shoutout! Wala ka ba si Ilme ay? Wala nakauban sa Ilme, sayang nga. Shoutout lang ko sa akong mga amiga. Ay, nakauban na akong Bukidnon Vines. Nagsikilan na ni sa real place ko. Gwapo kayo! Gwapo kayo sa personal yung Bukidnon Vines. Ay, dili ba? Idol mo sa itak ko. Gusto na mo nga diri o kaning kita yung real place. 1, 2, 3, smile! Kasi nga na mo relax boys. Lang. Mga libre yung tamo boys. Relax na. Kami bahala. Sa usaman ba? Ay dala libre. Ay dala na yung karon ng 3 million. Ako po, turkey. Boys, kung gusto mo mga on, kanang nila mga pagkaon niya, ato nang kanon. O, kanang pagkaon tanan sa real place. Nami kwarta. Sa di ba to mga on, mangwan sa ato sa tagkuan. Relax sa ato. Ato ta dito sa kuan, big house, kaya nakabook na mi dito. Nakapok na da. Ato na ta dito ta, ato na ta. Ayos, kinabay ta. Pakita ng room for the agent. Ma'am, kanang tagpila ni sa inyong room diri ma'am. Yung big house, good for 15 packs na siya, 10,000 rates na money. Ano siya karoon ng mga update? Nice rates, 7,000. Kaya ka na ninyo eh. Okay na kayo na uy. Ma'am, sa patingin sila mga no. Nagkagin sila kwarta. Kaya Kaya nila ni ma'am. Kaya nila lang. Tahan ka ni ma'am. Ang ganyan mong kuwan lang bantay. Sa mga boys. Manulod na tao, manulod na mo. Sulod na! Okay na siya para na po. Sige na, itas na mo boys. Nami master's bedroom. Ay nali di ma'am. Ay nali di ayo. Sige na po boys, nali mo boys. Oh, sunod mo dali boys. Boys, dali mo makita boys. Oh, kung isa to mangingi boys. Ay siya dari oh. Ay siya. Ayaw lagi po. Ayaw. Ano yung danan boys? Oh, Okay, so kani siya diri sa kanang big house. Pwede niyo ni dalhin yung mga friends, mga kanang family ninyo, or kanang kamo grupo, kamo daghan mo kay kani siya nga big house diri. Ay ni siya good for 15 nga tao. Kumbaga, pero naay ka tay, pwede ka pun mo kung napa may daghan kauban, pwede ta mo kuan mo add og person, mag-add lang ta og mga bed. ma'am, nabi pumunta. Kani diri ma'am, unsa ni siya diri ma'am? Sa veranda ni siya, kung gusto ninyo nga magkuan, maglaag diri or mag-rest din pwede mo diri magsungawas mo diri. Oh, wow. Boys, oh, mga nindot kay boys, oh, ang view Yes, boys. makita ninyo ang mga Tsadaha kayo eh. Oh, nice kayo view. Una kung kamo, kung gusto mo nga magkanang rest diri, dalon ninyo yung mga family, diri mo pwede sapat na diri. Boys, sige na boys, ito na dito sa ubos boys. Magkapi-happy na ta. Ano na mo diri? Dali naman. Dali na po boys, nauna ta diri boys. Dali naman mga boys. Party-party na din kaya to. Oh, mag-party-party. Peloton. Peloton. Sige na boys, happy na diri boys. Tara, let's go. Okay, pwede malayaw mo mga boys. Kung gusto na pinaka. Nindot kayo masayaw. Pinaka-gwapong master. Grabe. Ano yung ako na yun? Face.
daw dili may meron na. Tibay, sa tabay. Tibay. Kamangaon ta ninyo kay panggutom mo. Sige na, Day. Ay mo kabalaka kay kami ni bahala sa kanon. Ayun na. Tao na ni. Gutom kisaran. Nanghalang po. Day. Nanghalang ginawa kong panday. Kayo, lamay kay kaon. Allah ko, palabi mo ka. Na kay kabayaan nila Day. Ay sus, ay ka problema ni anak Day. Dating gawi ba? Bok kapite. Ay mo dito Mga boys. Asa man mi dadon? Ari diri o mga antang. Mangaon ta ninyo kay kami ni baon. Andam lagi ni daan lagi. Antang para ninyo ni mga boys. Sino boys? Ari na walang kina mag-request. Pagtunay sa mga diay mga kanang kuan wala party. Busog kita. Kami bisag yung una nila yung mga naong mura kapike. Pero na kami kwarta, di pa rin ang mabandiya. Nag-ayo na ng pagkakwapa nila, pero wag yun mga stats. Ginibay, sure ginibay, giniginis ka. Kwarta na ginibay. Kwarta na ginibay. Woo! Kataon pa ta, busog pa yan. Bantay, binang kami. Kani may bayot. Boys, mga ano ni Ito boys. may agi, kaya naiskaman na mata, kaya ipakaw na tagbayabas. Oh, yun. Boys, kini boys, amo gini order para sa inyo ha boys ha. Hello, grabe. Pangaon mo dag maayo. Di ba mahalan, man eh? Bisag magkari mga bati kari mga naong. Ay, ginoo ka. Kana kari mga kwarta. Mga kwartaan, kung may bisag yunanin ng mga naong. Ay, mga kagamayon. Salamat din, karong kasi nagkatilawan ng mga pagkakitan nga. Sige na, sige na, gawin naman. Pahalon kayo na. Bisaya di naman, no? Bisaya na. Bukbang na! Sige na, boys. Pangawan na mo dahil, boys. Sige na, pangawan na Sige, sige. Ngawan na. Pagkabusog mo maayo! Bukbang na! Wala, no? Wala, pa gani ko kakaon, wala na dayon. Hindi pa gani ko nakalat. Oh, gutom na kayo. Uy, saka pa din niyo, ano ba natin? Kainan ninyo, eh. Pagin mo sa ano. Uy, pamiling mo. Ano sa may mga lakihan ni? Wala, nagkuhan lang mga kaon, uy. Mga kakit mga tao, mga dagkit kaon. Okay ra na dahilan mo. Ipanggutom na day. Kaki eh. Sige na, pagkaon na ito nagdaghan kayo niya. Kita na po yung mukhaon na ng hila. Karoon lang mundo niya. Unya lang mo karon. Mangisa ko, boys, ha? Mangisa ko, guys. Ito, mangika. Mangisa ko. Ako po, mangisa ko ha. Ay, mangisa amin. Sige, sige. Ano ko balay ka ng bayad? Bayaran na. Ayaw pagdugay ha? Ay na mo pagdugay. Ano? Kami kinapagkaon ba? Sige ay. Kasi pangalan diri ba? Real place. Balik ka sunod diri. Balik na din mga Kami kinapagkaon ba? kayo. Sildo na ito ba? Kaya kanila oy naman to. Ikaw, magod ka, magulakaw. Sige, gala sa dato ba? Ikaw, ang isip ko ito, bahala ka niya. Ana bitaw ni. Wala ka kwarta, wala ka sildo, bahala ka na, ikaw kibayan na eh. Ikaw, may ginagaya na tumulong na. Yes, sir. Taray. Ay, ang bakit pila para ba itong bayad para ba, ma'am? Pila, ma'am? Pila ba? Isa? 3 million? Wow ba? Ano yan? Balik mo ka to. Problema lang, balik ka to. Kabayad ka? Mayod. Ay, sir, dili na ba pwede ito gawin, sir? Wala, 10 pesos lang nabilin sa kwarta. Sukoy kwarta di diri ba? Itong bayad ba? Tanaw sa inyo sir ko. O, 2 pesos pila mo na. Ako 6 pesos. 3 million, man eh. Ma'am, karang, manghipos lang mo. Pwede ma'am, hugas na lang may plato. Basa na lang mo ni ma'am plato. Ay, dili just pwede, sir. Kailangan just mabayad, sir. Kaya kami kasabtan. Sige na, gusto. Pagkakay mo rin ba? Basa na lang mo. Salamat. Subot mo mo nga. Wala ka bayad. Ninyo!